Sis buntag mga boy, namin dire sa bukid sa may Alegria mga boy. Ang bukid nga way kagulgool, puros Alegria ha gining Alegria. So naa dire mga boy nag kape sa sa buntagon. Sa inyo mga boy, ang head sa tintasyon. Suka sila! Nag anniversary climb dire sa bukid. Sa Good mga boy. morning! Yapi! Asa daw? Oh, lovely! Pagka wonderful. Alright. What's up mga boy? Bye! Mga boy, doon lang kami sa summit boy. Sa Mount Tanaya. Naman nila ko ang boy. Kabot na eh. Sila. Ano siya ang Lanaya, boy? Bante! 700 meters above sea level. Look at oh, here, here! Hi, Maka. Like and subscribe. Put this like. Okay, kay man. Okay. Yay! Nabot ko! Atta, wala jikwan, wala mga kuan ba? Ayun na sir. George. Hi. Mga boy, mga bay. Padung namin karon sa Falls sa Kambais. Kalanog. Di asa? Kalanog. Kantalanog day. Narong na. Narong na ko na.